Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita, dili siya malayo na to. Di ba? Congratulations niyo, Dudut. Oh, la, Nice. Tito Gregi. Hala, Tito Gregi. Ay kabala ka sa graduation ni mo, Dudut. O sa recognition ninyo ni Miles. I-treat mo og si Papa o Mama ninyo. Yay! Kumusta man mo? Yay. Kumusta si Papa Francine ninyo ug Mama ninyo, Corina? Okay naman. tuas sila sa amo dito. Maayo. Naday ko'y sinugatan para ninyo. May pagkaon kong gi-order para ninyo. La, Nge, kanindot. tinawad ka Tito? Oo, wa ako magkumidya. Naghatag po kong kuan kanang food sa principal's office. Thank you, Salamat Tito. Kadit. Piot! Nay, nakita ninyo? Si Apyot nang nagpaingon din nga nagda sa kong gi-order para ninyo. Thank you gid kaayo nimo, Mr. Gonzales, sa imong pag-save sa among lunch. Way problema na, Madam Principal. Ay, miss pa ko, sir. Ah, Ako na si Miss Hinoveva Chubibo, but just call me Miss Gino. wow, Miss Gino. Nindot maminawad, Madam. Ay, buyag. Dali ra ba kaayo kong buyagan? Ay kabala ka, Miss Gino. Kay dili ko ito dila. Pero taas. Medyo. Wow. Unya, Madam, Miss Gino, dili ko magdugay, ha? Usbon ako, Mr. Gregory Gonzales. Thank you very much. I hope nga one of these days, mamahimo kang usa sa amo mga benefactors. It's my pleasure, Madam. Miss Gino. Nahuman na magpaniud to? Oh ma, Kilibrihan mi ni Tito Greggy, ma. Kidadaan mi niya si Kuya Dudut og paborito namong crispy chicken. Nya na pa, drinks. Uy, mao ba? pinangga kay mi ni Tito Gregi ma. Bitaw, ma. Muragid mi niyag mga anak si Kuya. Di ba, Kuya Dudut? Oh ma, Nga sa ato pa, di na mumukaon ining baon nga giandam ni Papa ninyo Francine para ninyo? Kuya? Busog naman mi ma. Bitaw mo. Sige, okay. Dadod ko na lang nigbalik sa ato. Mo naman tog nalain si Mama Corinne de Miles. Bitaw, Kuya, no? Oo. Nya, gilutuan na ba kita ni Papa og piniritong isda? Unya wala to kan Ang kay busog naman ta sa gidani Tito Greggy nato nga chicken bi. Gani. Dili ka masuko si Papa Francine nato, Kuya? Oh, wala man sa kuman nga may mag ato ning sa di man, di ba? Luya ni Papa, Kuya, uy. Day Miles. Kadaghan na gyud niya buhata. Sa mayang tumo nga nagpaduol man siya sa mga bata. Ambot. Maayo lang untat na sayop ko. Pero laing gyud ang akong pagsabot nga nung iya kining gibuhat. Ginoo ko. Nasayop lang unta ko. Dili ba, Dungrege? Dili man layo din ang balay atong Francie nga imong suod, amigo, dong? Apyot. Dili tamlaw dito sa ilaha, dong? Ha? Dili ba tamlaw dito sa ilaha? Kuan, kining tanaw lang.
Ano lang? May babag magpagkahilom ka lang una di apyot. Ku, sorry dong ah. Sorry. Siguro na. Siya ka na. Mag-usap pa ba din ni Dungriki, oy? Naapatay paabot din eh? No. Uy, Dungriki! Tanapyot. Padaganan na kaning auto. Ato ta? Mula ka Kamakadusog sultilar ka na! Dong. Shit. Shit! Kalain sa kong gibati. Gibati kong kaluoy ni Francine nga nagandam ining pagkaon nga para unta ni Dodot ug Miles. Apan wa nila makaon. Kay may pagkaon nga gihatag kanila si Greggy. Oh, may auto mo agi. Apiki ang dani ni. Mupadaplin ko. Oh. Imbis nga may padaplin ako. May hunong maninuon ang maong auto. Ug wa mo padahin og padagan supay ning daan. Magdali ko guli. Manglagbas na lang ko di sa ilang ng andring aron maabot tayo ko sa amo. Tuwa na sa musubas kasada. Misud siya siya itong gamayng dana. Murag pa ingon ka to silang Francine. Dong? Unsa man ta din eh, dong nga. Nangahunong man kita din eh, oy? Doon sa ko. Napuan na ko. Niyapag na ko. Salahan. Mura man ni siya wala kadungog sa akong pagsampit niya, oy. Ay, kadiyot ta. Man siya gisagihag lantaw ditong napita. Uy, tuwa may babae ganagalakaw sa unahan. Subay itong gamayng dalan. Mao ka katuyag lantaw. Dong. Dong Grige. Okay ka na, dong. Wala, nang hupaw siya. Wala na makita ang babae nga iya gisigihan og lantaw. Kinsa ba ka itong babayahan na? Targa na, Piet. Unsa to, dong? Huwag ka magkabatis kung sultilar ka na. Mupaday na ta. Oo, dong. Nganong gibalik man ni Mugda ning pagkaon din isbay, day ko rin. Uwa man ni makuha eh. Mga pas mo itong mga bata? Ako kuan. Nakakaon ng daan sila si Dodot ug Miles akong pag-abot dito sa eskwelahan, Francine. Unsay nakakaon? Ah. Unsa may ilang gikaon? Kuan kining may nang libre nila. Ha? May nang libre na sab nila? Kinsa nam sinang libre nila? Ha? Kinsa day ko rin? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!